Padayon ang Cagayan de Oro City Health Office sa ginahimong water sampling and testing sa mga poblasyon barangays sa downtown Cagayan de Oro City. Kinigumikan sa kaso sa acute gastroenteritis. Samtang tubig sa upat ka mga mall sa syudad, nakitaan sab og kagaw nga posibleng usas sa mga rason sa pagsaka sa kaso karong bulan sa Setyembre. Ani report ni Cyril Chavez. Gibutyag karon sa Cagayan de Oro City Health Office nga 19 ka mga water samples ang ilang gipailawom sa testing aron makita kung kontaminado ba kini sa mga bakterya. Kini kabahin sa ilang investigasyon sa kalit nga pagsaka sa kaso sa acute gastroenteritis o stomach flu sa syudad karong bulan sa Setyembre. Matod sa ahensya, sa 19 ka samples, 16 niini ang nakitaan og coliform bacteria o fecal coliform. Kini nga mga kagaw mahimong rason sa pagsakit sa tiyan, kalibanga, hilanat ug pagsuka. Among mga samples gikan sa tubig nga ilang nakuha sa mga poblasyon barangay sa syudad, lakip na sa upat ka mga mall nga ana sa downtown area. Kasagaran sa mga pasyente na that were able to experience AGE, dunay history nga nakakaon sa mga establishments nato. So mo na nga gi-call nato atong ilang attention. Busa ang CHO uban ang COWD ug mall management gi-address ang problema ug nagpahigayon na sila og dugang lakang aron malimpyo ang ilang water systems. Ipailuwom pasab sa CHO sa dugang testing ang tubig sa mga mall ug kinahanglan nga magnegatibo na kini sa kagaw. Sa pagkakaron, wala lang sa nagpagamit sa ilang mga tubig para imnon no sa ilang mga kliyente coming from the service sa ilang gripo no. Dugang sab sa ahensya nga sobra gatos ka mga individual ang na-admit sa ospital tungod sa acute gastroenteritis. Sobra gatos sab ang mga outpatient og sobra 50 ka tawo ang miduaw sa mga health centers. Sa ilang tala, nag-edad og 20 hangtod 30 anyos ang sagad sa naigo sa mong sakit og usa ka 6 months old sab ang pinakabatang naigo niini. Hinoon, dili daw ikaalarma ang sitwasyon sa syudad. Sumala sa CHO. It happened lang, di ba? Doon na ito yung mga bagyo, ulan-ulan na kuwan. So, most probably, mga contamination na dahil sa ato mga water system na itapo. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.